Happy birthday na ta. Ayo. Naa si Nanay Diony o si Tatay Pedring? Ako. Ay, ikaw na. Ayong buntag na. Asa si Tatay Pedring? Sige lang. Nay, naami delivery para sa imuha. Oh, ay delivery para sa imuha. Mga kuan niyo siya, Nay. Kung saan gusto niyo madawat, Nay? Naani daghan kaayo sulod, Nay. Kakuan ka anang sa Shopee, Nay, nga mystery box. Wala ni kwarta, wala ko kwarta. O wala kay kwarta? Kasi kami nagwala na. O naami delivery para sa imuha. Ikaw man kaya si Nanay Diony o si Tatay Sinapislit sa Pedring. yung cellphone mo. Napislit ni mo imong cellphone? Sinagawa ang Kaya gagawin. may pesa na Shopee online. Wala kay order, Nay? Wala ko di-order. Ikaw kay na kay order kay wala. Ano order ako? 0150 pero mahal biya kayo. Bila na kasi dadana, ma'am. Mga nabayaran naman siya pero ang delivery charge lang ang amo ang pabayaran. Ina. Kuan ma'am, kuan lang mga 1,300. O 1,300. Daghan man tao diri mangayo na lang ta sa ilang 1,300. Wala kwarta. Ha? Wala na sila yung mga kwarta. Kadaghan ani nila o atong pangayo ng tag 100. Gamay lang. Actually na ka ng 1,300 nga imuhang delivery charge. Dako kaya ang imong box masulod Bakit ito? ka. Ako bayad. Ay, tarawa na sa daan niya. Dali, tayo mo yung tatay. Unsa man ang kuan na kayo? Ako na bayad. O, nahin mo bayad. Inaportahan ka sa ano yun. Bugdo kay kwarta. Oo. Puro singpinta. Nakay bus. Dali, kuya tatay. Unsa man taon oy? Dali. Kuyawan. Ayaw ka kuyaw. Dali. Ikaw lang. Sige, dali. Ako na bayad. Kuyawan man putang iban ka. Ako bayad eh. Ba apil ako package nga bago pa manabot ang package din namo. Ay, di ko pa rabot ang inyong package. Pero sanay na mga kayo. Mga sarina, ukay-ukay. Dali, tay. Ako na bala. Ako na bala. Ha? Japan ni kita, Nay. Oh, manang na. Mana gibayaran? Pero Di bayad, pero ang delivery lang amo ang wala nila gibayaran. Naman ka kay 1,300. Okay, kuha lagi. Bayad ka, bayari sa doy. Ay, tanawin sa mo kung ganahan ka? Ay, sige, dali, Nay. Sige. Ayaw mo dikit. Hindi polis. Sige, apilin ko ni Nay. Oh. Apilin ko ni, ha? Sige. Apil ka, Nay. managpan ka ano kami magduwa. Oh. Parang intense ka naman din mo, apil. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nay. Oh, mumatay. Happy birthday sa tay. Tay, pangatag chocolate, pe. Oh, imuhatay kay chocolate bouquet, imuhanay kay flower bouquet. Ha? Nakoy basahon na message na ha. To Lola Diony. Happy birthday la. Wish you all the best. Good health, Permila. Ayaw luya-luya. Dapat permi piskay, kaunsyod para kusgan permi.
long live ka la, ug daghan pang mga tuig na atong i-celebrate. Palangga ka namong magsuon og imong mga apo sa tuhod og labaw sa tanan, palangga kang imiyat. Kailan ka imiyat? Salamat sa imong pagpangga sa amoa, labaw sa tanan sa akoa, isang bata ako, nagalaga, may trabaho ko, hantod ng anak ko, ikaw siyapo, nag-atuman ako. Salamat sa imong pagpangga, o sayo, o pagtungag, o pag-init, o tubig para naami pangligo, o makaonig sa iyo. Salamat sa tanan ay isa ko sa mga palangga nimong apo. Okay, bahala na ang all. I love you, Lola. Yan, Tulong Lopez. Palangga ka na mo, Lo. Ikaw ang walay libog na lolo. No. Ayaw lang pasok kay mamungal. Okay. Pero wako katry og bunal. Salamat sa pagsikretong hatag og tag 100 o 200 perdi. Wala sila kabalo, ana, Lo. Karon ra bitaw, Lo. Amping pirni, kamo si Lola kaon jud og ayaw paluya-luya. Taas pa katuigan pa atong magkuyog. Happy birthday in advance. Happy 62nd anniversary. Happy wedding anniversary sa inyong duha, Lolo Lola. We love you from Inday, Bibi, Inyat, Dungkoy, Ramon, ug ang mga kids. Yang Irajit, Aling, and Kayla. Happy anniversary o happy birthday sa inyo, ha. Unsa imong birthday wish, ma'am? Wish daw, ma. Wish. Unsa imo ang birthday wish? Taga-apag. Salamat na. Long life. Ay, sorry lang. Ikaw, Lo, unsa imo ang message, Lo? Oh, wow. Gikan sa amo, unsa imong kapamilya, happy birthday sa inyong duha ug happy wedding anniversary. Pila na mo katuig, Nay? 62 na mo nga ninyo. Wow, amazing. Oh, no, amazing kayo, nakaabot mong 62. Ang uban, 1 year, bulag na. Oh, Nasa life forever. Oh, Nasa life kamo forever. sila nagpamatuod na naaging forever. Okay, happy birthday sa inyong duha o happy wedding anniversary. Okay, so naasad mo, diba? Kaya napaputugal yun. Inuhan mo ha. Tapos kay, nakadawat ka ani sa una nay wala. Ha? Wala ka kadawat anak? Wala, karoon pa. So happy wedding anniversary, happy birthday sa inyo ha. Nasaan mo isa ka cake? Okay, happy birthday Lolo. Yan. At saka napapoy heart na heart ang inyong cake. Yan. Anniversary. Happy birthday, Lola. Oh, di anniversary din. Oh, birthday Sa inyo ha. Happy birthday gikan sa amuan. Naot ni taga ano taas nga kinabuhi ug maayong lawas sa kanunay. Okay. So let's take pictures ha.